Karon Brother Nicolay isip usa ka maabtikon nga moderator, usa ka presidente sa CFD mayong hapon. Og atong pasalamatan ang atong mga kaubanan dinhi karon atong kaatbang si Brother Kenneth Bustamante. Usa ka maabtikon igsoon og si Brother Joel Sedinio. Uban sa atong timekeeper Brother Douglas Arutsa mayong hapon kanatong tanan uban kanato karon Brother Beritas. Kun atong tunan pagayo igsoon ang tema isip usa ka apirmatibo. Pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mga mahugaw nga mga mananap sa daang tugon nga dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw ug dili ipakaon hangtod sa panahon nga Kristohanon sumala sa Biblia. Kinsay mo pamatuod ako? Asa na ako ibase ang akong pagpamatuod sa Biblia? Unsay pamatuod-an ang baboy ug ang tanang mahugaw mananap dili ipakaon? Tinaw. Nan kay niya may nisupakan Ang trabaho sa afirmatibo ang pagpabarog sa tima. Ang trabaho sa negatibo ang pagsupak sa afirmatibo. Nan karon, di modo kay ang supakon ang tanang hugaw mananap sa Biblia, iya nang angkonon nga iyang kanon. Klaro? Levitica 11:46-47 nagingon, kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanang mga buhi nga nagalihok sa tubig og sa tanan nga mga mananap nga nagkakabang ibabaw sa yuta. 47 sa pagbuhat sa og kalainan sa mananap nga nagalihok sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga dili arang makaon og sa mga mananap nga buhi nga arang makaon. Higala na ay balaod ang Dios nga gihatag. Dili ang mananap mo'y gibalauran, ang tawo mo'y gibalauran. Pagbuhat sa Dios sa mga mananap, gibahin niyag duha. Hinlo, hugaw. Arang kanon o dili arang kanon. Busa sa Biblia na ay mga mananap nga gimensyon. Atong basahon, Levitico 11:7 og 8 kay niya may timang baboy. Kay ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak. Apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Unsay nakahugaw sa baboy ang dili mangusap sa kinaon. Nan ang akong kaatbang nahibalo na ko daan ani. Ang bugba, ang baboy kani atong hugaw hinlo na karon. Pero pangutana, ang iyang pagkailhanan sa pagpagkamahugaw, di na ba nato makita karon? Mao na iyang burden of dako kayo na iyang problema. Kay kung ang baboy hinlo na, karon, di na makita ang ilhanan sa iyang pagkahugaw nga dili mangusap. Mao ni usa ka ebidensya, igsuon nga ang baboy hugaw hangtod karon. Tinaw, ang supako ni lubog ni sabot ka tinuod kay gilubog man. Now, karon, kay di may tanang mga mananap nga apil. Levitico 11:29-30. O kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo sa taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta, nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, ang milo, og ang ilaga, og ang halo, ingon sa ilang matang, og ang toko, og ang banghitaw, og ang taluto, og ang tabili, og ang kameleon. Sa ato pa, kay gisupak manis akong kaatbang, iya na rong isinggit nga pwede ng kanon ang toko. Pwede hinlo na ang taluto, hinlo na ang tike, hinlo na ang balagtok, kay apil manis sa mga mahugaw mananap. Apil ang bakunawa. Hinaot lang nga di ta pangutanon og mabasa bang bakunawa sa Biblia. Maray na ako ipaningkamutan nga di ko niya pangutanon ana. Kay iyar gani na ipangutanan ako, amuhin mo mandayon ko og ako andayon kondisyon kung mabasa. Okay. Now, niya pa sa Levitico 11:28-29-30 mayong balita Biblia. Mao kining mananapa nga nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo ang milo, ang toko, ang buaya, ang taluto, ang ibid o ang kameleon. Ato pa, iyan na po doon pamatuod nga mukaon na po siya buaya.
Okay, ang akong tema tinaw, ang tanang hugaw mananap apil ang baboy. Di raman kay baboy. Mao bitaw ni. Mao bitaw ning tema ha. Nga wagyo ko nagpanuko nene. Nga naman, kay kun ang kunod sa akong kaatbang karon, nga ang tanang hugaw og di pakaong mananap sa daang tugon, iya nang ingnon nga limpyo na og ipakaon na, mapugos kog pangutana, mukaon na ba siyag balagto karon? Klaro nas kahanginan. Now, unsa pa? Leviticus 29:30, Biblia sa Kristohanong Katilingbanong Edisyon Katoliko Pastoral. Ang mga mananap nga nagkamang sa yuta, hugaw alang ninyo ang ilaga, ang balagtok, og lain-laing matang sa halo, ang toko, ang kamilyon, ang buaya, talo togibid. Ako rang gigamit ang lain-laing version sa Biblia sa usa ka bersikulo. Ngano man, aron sa pagpailas mga tao, nga hangtod karon doon na daay mga tao nga mo deklarar nga ang balagtok, ang ilaga, ang tiki, ang talo to ipakauna. Kay kung di pa siya moangkon nga dili moangkon nga ipakaon na lang mga butang, di supa ko ng tima. Kay ang katumba sa Biblia basta hugaw dili ipakaon. Nan kay gisupak man. Iya manggugin pugos ni ron nga hinlo na ni. Di ang katumba sa hinlo ipakaon na. Okay, atong tanaw niyang pagkamulaki ron. Leviticus 29:30, pulong sa Dios. Isipan ninyo nga hugaw ang mga mananap nga nagkamang sama sa mga ilaga, toko, tiki, halo, buaya, ibid, og mga kamilyon. Ipaisip nga hugaw. Ang Diyos nag-ingon. Pero tingali, alang sa akong kaatbang, sayop ang Diyos. Kaya ipaisip nga hugaw, iya mag-isip ng hinlo. Sige, ipaisip nga dili pagkaon, iya na mong ipaisip nga ipagkaon. Abisan pa ang Department of Health, dili na mo sugutan na. Sa mga klases tao, God. Mukaog tiki, mukaog talo-to, mukaog balagtok. Amo na tag-iring anak. Kaya tinaw, nan karon, may apa? Leviticus 11:20, laktaw 23. Mahugaw alang kaninyo, usab alang kaninyo ang tanang gagmay mananap. Pakan nga naglakaw sa upat ang tiil. Apan, ang uban nga mga gagmay mananap nga pakan, og may upat ka tiil, hugaw alang kaninyo. Unsa man mga mananapa, nga gagmay, pakan, sama sa pulgas, sama sa langaw, sama sa kuto, na perting problemahan ni ron. Kay dili magyod siya makapugos nako karon og ingon nga wa nay labot. Kay baboy ray tima, hinundumi ang gipirmahan tanang mata nga hugaw nanapsada ang tugon. Nasakpan na. Nabisto na sa kahanginan nga naaday tao nga musupak nga ang pulgas, ang koto, ang langaw, ang toko, ang balagtok, ang talo-to, hugaw og dili ipakaon. Kana gani mo atubang tag debate, bantayan atong tema. Bantayan. Dahil salamat sa 1 minute. Busa mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Niya pa sa Biblia daghan pa. O pala po sa second stand ako. Dili ipakaon sama sa tanga. Di na ipakaon, oy. Nagdahik sa daghang tayo, sama sa labod. Di na ipakaon. Apil na sa pagkamahugong mananap sa daang tugon nga hangtod karon, bisan pa ang mabagang duot sa katawan, mutuog yun ana nga hugaw hangtod karon, og ang baboy, linya ni anang mga mananapa nga hugaw hangtod karon. Higala og igsoon yun yung tema. Ang tema na pamatud-an. Nga naman, atong ipabasa niya karon nga ang pag-ingon sa Dios isipang hugaw ang balagtok, mingon na po siya sa daang tugon, hinlo na ang balagtok. Pag-ingon sa Dios nga dili kanon ninyo ng mga mahugaw sama niining mga matanga, balagtok, tiki, taloto, iyang basahon nga kanon na niya. Ipakaon na. Daghang salamat sa tema nga atong ipamatudan. Adto ta pagtubag sa pangutana. Okay, tapos na ang ipamahayag sa tuig suon sa affirmative sign nga si Brother Mitchell Bendilio.
sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist. Sumala pa sa tuang timekeeper na kuha na yung oras, no? Kaya ako lang ipahinumdom nga doon nalay 30 dili mula pa sa 30 segundos ang tubag, no? Una nga doon ay 8 minutos sa pagpangutana sa debatidor. Ako yatag sa atong negative side nga si Brother Kenneth Bustamante saya ang pangutana ngadto sa affirmative. Bueno, salamat sa tinahod nga moderator. Ang atong unang puntos pangutana. Wala pa mauga ang laway sa mga gabil ni mo Brad Met sa imong pag-ingon nga ang baboy hugaw. Barugan ba nimo ni hangtod karon? Di ko mo baro kay galingkod ko ron. Pero ang akong tema nag-ingon, ang baboy hugaw og ang tanang matang sa mananap nga mahugaw. Ayog, excuse me. Ayog, pokla. Objection, Mr. Moderator. Excuse me. Okay, Mr. Moderator, gatubag ko. Objection, Mr. Nisapaw siya, wapa ko na human. Okay, Brad Kenneth ato sa pagkanon si Ayog, pamanon. magbaton tagmayong pamatasan. Okay, but- Ayog putla ang tema, kay ang tema, ang baboy hugaw og tanang matang sa mananap nga mahugaw sa Biblia. Pero, Okay, ang ang sunod sunod pangutana. Uyon ka ba nga ang baboy hugaw hangtod ang tanang mahugaw nga mananap hangtod nining panahona? Uyon ko kay di ko mukaon og balagtok og tike og toko di parehan nimo nga imong ang imo na kining gisupa kay mukaon na kag balagtok karon. Ang Sunod inyong pangutana. libro gaingon nga si Ellen G. White og si James White mihab-hab og baboy. Ang akong pangutana. Excuse me, objection Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Excuse me. Okay, Mr. Moderator, okay, objection. okay. Ang tema sumala sa Biblia. Dili sumala ni James White o sumala ni Mrs. White. Objection, And Mr. excuse me, Moderator. ang atong giron, ang musupak Mr. sa Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. Okay. Ga-object ko, pagpatulog ko batasan. Ang giron sa atong tema, ang musupak sa balaod nga gikasabutan, isipong pilde. Naabay James White dire? Sa tema na James White? Okay, Brother Mitchell, akong entertaino ng objection. Excuse me, ni-object ko sa iyang pangutana. Doon ako yung objection, Mr. Moderator. Okay, Okay, naman. okay, but- Kaya ang iyang gipangutana, Tahuro ng si moderator, James White o si Mrs. White, wa ko nagpamatuod dire nga nikaon ba sila wala. Okay, atong Okay, Brother Mitchell. Mr. Moderator, Mr. Okay. Moderator, Okay, bud. pwede ba nimong hukman kung ang tema, ang pangutana ba nas tema o wala? Pwede bang ikaw muhukom, Mr. Moderator? Okay, Brother Mitchell, ang ato ang gipa-rules din nga ang pangutana naa diha sa tima. Excuse me, Una objection nga- Mr. Moderator, objection. Okay. Ang iyang pangutana si James White. Si Okay, Mrs. White. Dili mabasa sa Biblia si James White o si Mrs. White. Ang among tema sumalas Biblia. Dili ta. Hinom mi brother Kenneth, di ka makalusot o ako imo ikadibate. Ayog dula Ang imong katungdanan, Brad Mitch, mauna ang pagtubag, ha? Maubita na. Mr. Ang imong pangutanan, Brad Mitch, mauna ang pagtubag. Okay, Brother Mitch. Okay. Busa sa pangutana. Okay, ang akong pangutana. Naraton. ang ay objection, ay komentaryo. Sige, sunod pangutana. Ang akong pangutana, akong isangat sa moderator. Oh, excuse me. Dili, may objection. Dili, Okay, ba? moderator ang iya ikadibate. Wapa ko kahuman, Brad Mitch. Ako yung debate. Okay, Ayun, sa ating pangutanon. Brother Mitch, patiwason sa natin. Okay. Brother Kenneth. Akong isangat mo, Mr. Tinahod nga moderator. Okay ba? Kung kini ba nga tema, wala ba nahaom ang akong pangutana sa tema? Kay kung wala nahaom lang naa, di na ako na ipangutana. Objection, moderator. Okay, ba? Ang iya... Brad Mitch, Excuse me. objection. Objection. Okay, Ako Brother na to. Kenneth. Brother Objection Kenneth. ko. Brother Kenneth. Objection ko. Okay, ba? Mr. Moderator. Ah. Akong ikoreksyonan ang iyang pangutana. Kaya nigamit siya Mrs. White o Ellen G. White. Di na sumalas Biblia. Patuga-tuga man tagpirma o tayo magsumalas Biblia. Magamit mo na itag referensya. Mr. Okay, Moderator. Brad. Akong ibalik ang Okay, akong balik. objection sa moderator. Sige. Ay sapaw remits. Sige. Akong ibalik ang oras pundo ha. Akong ibalik ang objection sa moderator kung kini ba kung pangutana wa ba sa tema ikaduha sa Mr. Moderator. Okay ba? Wala gaingon dinhi nga way labot referensya busa akong balikon ang pangutana. Asalan? Paghabhab ni Ellen G. White ug ni James White sa baboy. Mikaon sila hugaw o wala? Mr. Moderator, wag ko nagpamatuod ni James White o ni Mrs. White. Pero, excuse me, tuan na siya ni Daga, ni James White o ni Mrs. White, kay di siya bungkag sa akong tema. Mr. Moderator, Okay, Brad, ay lang excuse me. ay lang komentaryo. Oh. Ang iyang pangutana, nangutana siya kabang James White. Okay, Brad. Wa ko nangutana kabang James White, kay si James White, ni Kaog Baboy si Mrs. White, panahon nga di pa sila Seventh-day Adventist. Okay. Wa mong gudi katuon good. Okay, ito yung i-proceed sa lain nga pangutana. Mr. Moderator, mato niya nga wala, dili pa daw sila Seventh-day Adventist sa tong panahon sa paghabhabog baboy. Asa mabasa sa libro nga dili pa sila Seventh-day Adventist sa tong panahon. Sunod pa ni ay tubag Mr. Moderator. Okay ba? Ni ay tubag.
ang atong tema dili kay si James White o si Mrs. White. Nilinggawas na siya. Wa na siya nisunod sa pamalaod. Ang atong tema, pamatud-an ko. O siya ni pamatud? Ang baboy o ang tanang hugaw nga mananap sa daang tugon nga dili pakaon nagpadayon nga mahugaw og di pakaon hangtod sa panahon Kristiyano tuwa sa dagang Mrs. White ug James White. Mr. Asunod pangutana. Mr. Moderator, ang akong pangutana tinaw. Tubaga ang pangutana, asa mabasa sa libro. Imong gitubag ang pangutana na kaganiha nga dili daw sila SDA ato busa akong gisunod ang naa, Mr. Moderator. Okay. Asa mabasa sa mong libro nga dili sila SDA na ito panahon na Brad Tubag na ko. Ang imong pangutana gawas sa tema. Og akong tubagon, masaag tang duha. Wag yo ko nagpamatuod unsang tuiga sila ni kaog baboy. Unsang tuiga sila na Adventista nahibalo ko niya. Pero kay di man tema, balik tas tema. Kay ang akong gipamutod ang dili si James White. Okay. Dili si Mrs. White, ang Biblia. Sunod pangutana. Ang akong ikatang oras bro, ang akong objection sa tinahod ng moderator mato niya gawas sa tema. Busa pahuk mo na ko atong moderator kung gawas ayog tingog permits. Ay, excuse me. Dili magkatingog. Why katungod ang paghukom ang moderator? Ang atong tema, ang moderator mo isa pagpilde kung musopag tas gikasabutan. Walay James White, walay Mrs. White sa tema. Busa si Kenneth Pilde na. Okay, Brad, sige, Brad, Kenneth. Mr. Moderator, ang akong pangutana nimo. Okay. Kung kani bang akong pangutana wa basti ikaw mo moderator. Mato niya kagani wa kuno sa tiba akong pangutana busa ikaw akong patubagon ana. Okay, Brad, ang moderator. Okay, pangutana sa tugsoon ni Brother Kenneth Bustamante nga nagisgot sa ni James White doon na may gihisgutan nga bahin sa pagkaon. Okay. Mao na nga akong gi-consider na tungod kay kani ang tema pod wa man ni nag-ingon ko po dire o kana ang sumala sa Biblia lamang. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sige ba? Ang akong tema, Mr. Moderator, wa ko gadalag James White o Mrs. White. Klaro? Okay. Madili na to ikatingala nga wa tay problema ana. Mabuta na excuse me. Wala ko'y problema bisan ang moderator o katol sa FD, wa ko'y problema. Pero ang iyang tema, Mr. Moderator, layo ra kayo sa tinuod. Nga naman, tuwa sa nidagan ni Mrs. White, tuwa nidagan ni James White, unya, wara ba kabalo, kanus anak Adventista sila. Mr. Atong ihatag balik sa moderator matod pa niya. Wa sa tema, busa mato nimo na. Mr. Moderator, excuse me. Okay, Brad. Ako iyang kaatbang, dili ikaw. Supposed to be ako iyang pangutan-on. Dili na kabalo mangutana. Objection. Okay, Objection ni Objection gani, di gyud isang at nimo kay kontra man ka. Sa moderator repere man siya. Ay sabaw. Kinundumi nga dili ka pwedeng mangutanan niya. Ako iyang pangutan-on. Matod nimo nga dili kuno kini gawas kuno sa tema ang pangutana. Kay wala James White, wala Mrs. White. Mr. Moderator, gawas ba sa tema ikaw hukom? Okay, ang ako ang paghukom ni ini nga bahin lagi ani nga dunay pagpangutana nga excuse me, objection sa pawe ang moderator. Objection sa pawe ang moderator. Makaulaw ra man ninyo ni. Ay save po ang moderator. Ay sa pawe ang moderator. Ang akong objection, mabasa ba sa tema nga si Mrs. White o si Ellen G. White si Mrs. White o si James White ikaw ang tema? At ikaw baboy? Mabasa dili ko pili ng pangutana. Okay, bubitaw na. Ang akong pangutana nimo, kaya nangutana siya, nauyon ba? Sunod pas tema. Pangutana na. Ang akong pangutana nimo, mabasa ba sa akong tema nga si James White o si Mrs. White ikaw baboy? Aron na ito, makonsider na iyang pangutana coincide sa tema. Mabasa dili. Okay, bahin magulian nga ako ang kuno nga repere ka, dili ka. Nagpamatuod ka nga mahugaw. Mobito na ang pangutana na ko. Ang pangutana objection ako nimo. Okay. Ang pangutana na ko naabay Mrs. White o James White ha. Naawala. Wala lagi pero ang pangutana nagdirekta man sa pagkaon mo lang i-consider. Okay, wala tay problema. Kung nikaon si James White o si Mrs. White, wala ko'y problema diha. Ang akong problema ang iyang pagkatungdan pagpangutana nga iyang kuno hinlo na ni. Wala James White o sunod nga pangutana. Mr. Timekeeper kay wa man kay problema nang naa. Nga si Ellen G. White og bugaon og baboy lakip ang iyang asawa si Ellen og si James White karon ang pangutana unsa man ni ilang gikaon hugaw ni Olimpio. Sunod ani tubag
hugaw na kay panahon pa dili sila Adventista, pagka-Adventista na di no. Excuse me, Mr. Moderator. Walay batasan ang taong gapakpak sa kagulingon. Okay. Okay, itong komentaryo Pagpapakpak ba? sa batasan. Bad ay siya. Batasan. Okay. Atong gipahunong siya. Excuse me. Okay, sige. Ay, di tanin niyo madala diri dula, no? Ang ako, mano siya, wa ko'y problema ang Mrs. White, wa ko'y problema ang James White, kay nikaon silang baboy, wa pa sila na Adventista. Okay, sunod nga po. Okay, ba? Apan, kaya nga itong tema, Okay. kapag kaon mo sa baboy, wa ko'y problema ang Mrs. White o James White. Sunod pangutana. Okay, Brad, sa timekeeper, unsa na itong oras? Okay, 2 naman ang minutos. 8 minutos, no? Okay. Ato na yatag sa negative, naman ang 8 minutos, Brad, sa pangutana. Wala pa, napay pangutana, Brad. Okay. Gigamit nimo sige, ang Brad, Ken. Levitico Kapitulo 11. Doon na ba'y Kristiyanos nga giingnan wa? Ate, ni Ana, ang Leviticus 11 akong gigamit nga ang balagtok. Okay. Excuse me. Okay, Brad Kenneth, Excuse me, allergic kayo. Ang balagtok, ang taloktok, ang toko, dili ipakaon, hangtod karon, dili apa ipakaon gyapon. Kay hugaw, gawas nimo di ka mukaon kani kay di ka hugaw. Ang akong sunod nga pangutana, Okay. matod nimo hangtod sa panahon sa mga Kristohanon. Ang pangutana na anabay Kristohanon, Kristiyanos giingnan sa Levitico wa pa? Mutubag na ko, wa man ko nagpamatuod nga ang Levitico na ay Kristohanon. Ang akong gipamatuod, ang balagtok, ang toko, ang teke nga mahugaw sa Levitico nagpadayon hangtod karon kay di man ko hugawon pareha nimo. So muuyon ka karon nga gigamit nimo ang Levitico Kapitulo 11 versikulo 7 bisan tuod og dili mabasa ang pulong Kristohanon. Okay. Ang akong tema, wa ko nagpamatuod nga mabasa ang Kristohanon sa Levitico 11. Ang akong tema nga ang toko, ang taloto, ang balagtok, dili pakaon sa Levitico 11 kay hugaw hangtod karon kay di ko hugawan pareha nimo. Kinsay giingnan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 7 Kristiyanos Israelita. Mutubag na ko, ang mga taong limpyado dili pareha nimo. Kristiyanos Israelita. Ang mga taong limpyado dili pareha nimo. So muuyon ka nga ang Israelita giingnan. Ang ako ngayonan, ang giingnan, ang dili hugawan. Ang Israelita. Ang dili hugawan. Israelita Ang dili Kristiyano. hugawan. So ang Israelita Kristiyano. Ang dili hugawan. Okay. Okay. Okay, daw sa lang oras, Brad. Sige, padayon. Time na? Time na gid. Okay. Okay, time na no ang sa oras sa pagpangutana na upos na ang 8 minutos no sa maong ni Brother Mitchell nga gipangutana no sa affirmative side. Dunay panultion nga Then nagkayon. atong ihatag na sa pagpamatuod sa sa negative side nga si Brother Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Bunay Department. panultion nga nagkanayon. Non putes isidiotornum coinum subest esse veritas. Way pangatarungan nga mulungtad kon kiniwa sa kamatuoran magsugad. Ang gigamit sa tong pinangga sa pagpabarog sa tima, pamatud-an ko nga ang tanang mahugaw nga mananap sa daang tugon. Dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw o dili ipakaon hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Kung mahimdo mga pinatin kay igsuuna ng akong pangutanang katapusan ng ingon, doon na ba'y mga Kristohanon ang giingnan ng naa kay ang tima, doon na may alang hangtod sa panahon sa Kristohanon. Ang atong pinangga wa mutubag sa direkta. Pero sa katapusan niyang pamulong mga binating kay igsuunan nga wala gikistohanon ato gumikan kay ang giingnan diha mga Israelita. Dapat giilista niya ang tima giingon pamatud-an ko ang tanang mahugaw nga mananap sa lang tugon dili pagkaon alang sa mga Israelita. Ngano man gumikan kay wa man mabasa dito pulong Kristiyano o Kristohanon. Now ang pangutana mibarog ba ang tima? Wa mibarog ang tima mga binating kay igsuunan kay kining gipamatud-an niya nga hangtod sa panahon sa mga Kristohanon. Wa man niya napamatudi siyang gigamit nga Levitico Kapitulo 11 versikulo 7, Levitico Kapitulo 11 versikulo 46 ngadto sa 47. Nganong di man siya mo dagan sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 1 nga tusunahan nga ang gihisgutan diha mga Israelihanon diay. So wala pa diha ang panahong Kristohanon. Nganuman, ang panahong Kristohano naanan na sa bagong tugon. Og wa gyud mo makadungog nga atong pinangga migamit og bagong tugon nga nasulat sa Biblia sa iyang pagpabarog. Di ba? Naabay Kristohanon sa daang tugon.
Wapay Kristohano na nang naamo bitaw na kung ato man ang makitaan sa video paminawa tanawan ninyo nga miangkon siya nga walay Kristohanon anang naa. Ang pangutana kung dunay Kristohanon kinsa kahingala no? Kung dunay Kristohanon na nang panahona? Ang atong unang pangutana wa pa mauga sayang mga ngabil nga giingon niya nga ang baboy hugaw ang tanang mananap nga mahugaw nagpabiling hugaw hangtod sa panahong Kristohanon. Ang atong pinangga mura og kining isda nga mikisi-kisi samtang naigo sa pana sa pag-ingon nato sa paghabhab ni Ellen White og ni James White og baboy. Unsa ilang gikaon ani hugaw ni Olimpio. Wa ba na stima? Ang atong pinangga mingon nga wa sa tima ang pangutana. Pero ang atong moderator mediklara nga kining pangutana di ay naa sa tima. Now kung hugaw ang baboy, ang ilang founder nga si Ellen G. White, mikaon magbaboy. Ang pangutana, hugaw to ilang gikaon di. Ang atod pa niya, why problema kung mikaon sila di walay diwate. Kay even do ang inyong founder maday mikaog baboy. Niya sa itong mga kamot ang Adventist Review o kining niya gayngon. Atong basahon ang maong pahinanoy bingang gayngon. James and Ellen White mihabhab og baboy. Ang pangutana nang naa karon, mikaon maday baboy ang inyong mga founder? Di ba? Unya, ang atong pinangga mikisi-kisi ini nga pangutana. Busa bantayan ninyo ang tima mga binating kaigsunan nga giingon niya sumala sa mga Kristohanon. Okay, sumala man sa mga Kristohanon, ang kanang naa kinahanglan pamatud-an niya sa Levitico nga duna nay Kristohanon. Unya wa niya naman pamatud-i nga dunay Kristohanon. Busa kamo mga 70 Adventist diha, ingna ang inyong pastor nganong mikaon magbaboy ang atong founder nga hugaw maghani. Dapat isang iyaw po ni sa mga pastor nga sakop sa 70 Adventist Church. Busa, giingon sa din siyang libro, mga panabot gikan sa basahon ni Isaias sa pahina 53, masukad sa pagtuli o istrikto nga pagsunod sa mga seremonyal nga balaod. Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, bad. Ang atong tema sumala sa Biblia. Ang iyang gigamit dili na Biblia. Mr. Moderator, objection kay wa gyud ta dere gatud nagagamit og referensya. Sumala sa Biblia. Mao bitaw ni nga ato ra siyang gihatagan pasagdan lang kay ato lang na siya pasagdan unta. Pero kay wa naman gigamit og Biblia. Ang iyang ni-deny ang akong tema sumala sa Biblia. Nga ang balagtok ho hinlo na, ang tuko hinlo na, ang tiki hinlo na, wa man tay referensya. Okay, Mr. Objection na Mr. Moderator. Okay, bad. Asa objection naman ha? Tubag niyo sa objection niya, Mr. Moderator. Ako ng objection di na ngay mo tubag. Mr. Okay, bad. Moderator, ang-angay ka, mubadlong ana, or imo ba na ipadayon, nga sumala man sa Biblia ra ang atong tema. Ang objection gisangat niya sa moderator, Oh. Busa, doon na kay katungod kung Okay, pagkangon bado. ba kunin mo sa pagpadayon Okay, bado. Nikolay kay mo man trabaho sa moderator. Ang imong mura mag ang imong katungod mao ang pagkuan kung paundangon ba ko sa pagbasa ini niya nga wa man mahisulat siyang tema nga way labot referensya gani. Excuse me, Mr. Ang Moderator. iyang tema way Objection, tunda. objection Okay. sa. Basta gani sa debate, kung apilong referensya, sumala sa Biblia o sa referensya. Gusto mo dahil mo gamit ang referensya, wala ipubutan. Okay. Okay, bad. Walay pag-ingon ganing sumala sa Biblia, wa na period na diha ang tema. Okay. Nga sumala sa Biblia. Okay, bad. Og di diha masupak sa Biblia, mo ang sa siyang, di na ako na masupak sumala sa Biblia, kay tugutan akong referensya. Okay, objection Okay, Mr. bad. Moderator. Okay, Matod bad. niya nga gituldukan daw niya ang tema. So palikog tanaw gituldukan ba? Mr. Moderator, natapos diha sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Og iyang ang konondaan nga dili na niya masupak ang akong tema sumala sa Biblia, tugutan akong referensya. Okay, ako ipatubag na ko niya na bad nga bahi bago na nagtuldok god. Diya ko tangundang. May tundok og sa mawala kay way sumpay, natapos diha. Uy, Eh, pag-ingon ng kwan, murag kaniyang- excuse me, Mr. Moderator. Excuse me, sir. Excuse me. Bad Sa Mr. kahanginan, Okay. ayaw pagpailara kayo. Ang atong barahon lang ni. Okay. Ang tema sumalas Biblia. Way labot referensya. Bisan di man ang kabutang walay labot, pag ingong sumala sa Biblia,
Kay nga pa referensya, sumala sa Biblia o sa referensya. O Okay. dili ka, muna nga, ikaw may moderator, ikaw mo imuhatag o pamalaw na Pero, kung ang kono niya, ako, hular ko niya, nga dili na ako masupak ang imong tema sumala sa Biblia, tugutan ako ang referensya. Okay. Okay, bad. Mr. Moderator, mato niya kaganihan nga, doon na daw tuldok. So kung pangutana anong na, Wala tuldok, nga away tuldok, o sige. Mr. Moderator, nasumpay wala. Why sumpay din? Okay, ang pangutana, sugot ko, mali ako objection, sugot ko nga mo gamit siya ang referensya. Basta, mo angkon siya sa kanginan, nga di niya masupak ang akong tema sumala sa Biblia. Okay. Okay, ang tiba nga kuan, wa kayo gipa napaklaro gyat nato, no? Kay tungod kay way tuldok, mo na nga dunay kanaang kitawag na to ba nga wa kay napaklaro. Mo na nga Mr. subject siya gyud sa Ay, kuwan. Mr. Moderator. Subject siya sa mga Lagi. kayo. Okay. Objection ha, objection. Okay, Objection ha. Okay, no? Kung white tuldok, wa nagpasabot nga pwede referensya. Klaro? Kay sa tema, sa debate, basta iapil ang referensya o ang referensya. Mao na, Mr. Moderator. Pero, ako, makiangayon man ta. Okay, Masugot man ta. Ah. Basta, ang kunon sa niya, nga di niya masupak ang akong tema, biblically. Pero kung yun siya, okay, Brother Mitchell, di na ako masupak ang imong tema, biblically. Okay, ako tugutan gamit referensya. Pero dili niya, ang kunon sa, di ako pagkapito sa referensya. Okay, bad ganit sa Kaganihara siya tinubag sa kung paggamit sa referensya. Yaban. O niya, matod pa niya nga, doon na daw tuldok, o niya, way tuldok, ang naso, doon na sumpay, Mr. Moderator. Mr. Moderator! Ay, sagsapaw, Excuse me, Brad. excuse me. Ay, sagsapaw, Brad. Excuse me. Okay, bad Mr. ganit. Moderator. Excuse me. Ay, sagsapaw, Ako sa Brad. excuse me, objection sa. Ayaw. Objection sa ako, objection. Ayaw, sapaw. Istorya ba? Hindi, objection sa ako. Pag ingon niya Nasa- na Okay, isumpay. Brad. Excuse me. Okay, Brad. Akong kuha niyang punto. Akong pahimugatan nga, ang atong balao, dili mo sapaw samtang kasulti. Oo. Ang pikas. Ang ilang pag-ingon. Objection, Mr. Moderator, ha? Ay. Objection, Mr. Moderator. Nasa tima na to nga, sa balaod, hindi mo sapaw samtang kasulti ko. Oh, mamang kita na, Oo. Ang akong gisulti, ang naganihara siya tinubag sa referensya. Ganihara kong ginamit sa referensya, iyang gitubad ning referensya. Unya karon ba siya mo reklamo, Mr. Moderator, nga way labot referensya? Ay, sagsapaw. Sige, sige. O niya, ikaduha sab, matod pa niya, doon ako na ituldok, unya, busta, way tuldok ka nang na, busta na isumpay, wa specific ng way labot referensya nang naa. Objection, Moderator. Okay, Manasa. bad. Okay. Oo na. Bad Mitch. Ang iyang pangutana ganiha, akong giingon, walay James White o Mrs. White. Okay. Nasa oh. tema. Tungod kay walay labot referensya akong gipakgang pero imong gitugutan nga pwede pangutana. Oh. Okay, klaro? Oh. Okay, anong ba yung kahinan? Ikaduha. Pag ingon niya nga naisumpay ang akong tema nga sumala sa Biblia, basa ako ng Mr. Moderator aron mayroon sa mga tao karon. Basa sa Biblia, sa kahanginan ang atong tema, pag ingong sumala sa Biblia, na pa may sumpay. Okay, ako basahon Ah. no, kay doon naman tayo ingon diri nga ang moderator ang mabasa kung doon ay basahon, no? Okay. Okay, pamatudaan ko nga ang baboy ug ang tanang mahugaw nga mga mananap sa daang tugon, nga dili ipakaon nagpadayon nga mahugaw ug dili ipakaon hangtod sa panahon nga Kristohanon sumala sa Biblia. Naisumpay wala. Wa gani sumpay. Okay, daghang salamat. Sunod pangutana. Okay, Okay, tinahod nga moderator, specific ba diha way labot referensya? Doon Wala na kay Ay, sapaw. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sapaw, Brad. Bademits, Naana sa bademits. ato ang Kadyan, pamalaod. bademits. Naana sa ato pamalaod. Kay ganiya naman gud siya tinubag og referensya. Busa kining ni ama murag mahalangan man sa ini maong referensya nga akong pagagamit. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sagsapaw na. Excuse me, Wala pa ko Mr. na Bad, mga bad. bets. Excuse me, Bad. Mr. Moderator. Brother Kenneth. Okay. Excuse me, excuse Okay, me. bad. Excuse me. Bad. Ako na siyang gihingnan. Tugutan ako siya nga mogamit og referensya. Di ko mahadlok bisag unsang referensya ha. Basta iyang ang konon nga di niya masupak ang akong tema biblically. Okay. Okay, unya na sita na. Di sumala mag Biblia ang tema. Wala gid ang kon Mr. kayo. Moderator, naatay balaod. Oh, Sumala narito. sa Biblia ra ang tema. Oh. Unya imong gitugutan nga mogamit og referensya. Wa magkaila pa kon Wala. nga. Wala. Giskutan na kansot lang ba Oh, siya? sige, sige. Gingon ta ni diri nga sumala Biblia sa ra. Biblia o way labot referensya. O gipaklaro ba? Mr. Moderator, Okay. basta gani apilan og referensya, ingnon ang tema. Pamatodan ko nga ang baboy ug ang tanang hugang mananap nga sa daang tugon nagpadayon nga hugang mananap hangtod og di pagkaon sa bagong tugon hangtod sa panahon Kristohanon sumala sa Biblia og mga referensya. Kun kana. Oh, wala gid ang dagan kay mga kuan. Mabitaw na nga kay walay sumpay. Iya sang supak, iya sang angkonon nga dili niya o tawag sa tanang galisod na.
Okay. Muna. Ato na yatag sa lain pangutana kay objection naman Ikaw tanaw. na. Paano ba? Paano magkatbang? Pamayag. Okay, akong Okay, bad match kadyan lang ba? Nera. Sige. Ang ako diha, nitugot ko niya, tugutan ako siya nga mo gamit ang referensya. Oo. Basta, ang kuno niya, nga dili siya makadinay sa akong tema biblically. Ang kuno siya, ba't dili na ako na madinay biblically? Dagan ko sa referensya. Okay, Brother Kenneth. Okay. tayo, Ang matong pangutanap. panyag niya gibutang-utangan niya ang tema Mr. Moderator nga referensya ra. Unya wa nato nasgutan diha nga referensya ra. Busa ang ngayon gud na mo gamit ang referensya gumikan kay ila man ipagtulon ang Seventh Day Adventist ang referensya unya wa gyud giingon diha nga Biblia ra. Mr. Moderator, osmo na ako. Okay, Brad. Diigyo ko mubabag sa paggamit niyang referensya. Okay. Hangtod, iyang ang kunon nga di niya masupak biblically ang akong tema. Klaro? Okay. Ah. Okay, Brad. Padayon, Brad. Okay. Matol pa sa pinangga nga dili kuno ta tugutan sa paggamit og referensya musugot siya kun ang maong tema pamayag ni bro o kun ang maong tema di na ko masupak sa Biblia. Unsaon pagbarog ang tema nga wa may gisgutang Kristohanon sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa unahan nga gigamit. Di ba? O atong pinangga makigtabla man nga ang nahitabo diha nga miangko naman ka nga ilabot Kristiyano wa man na magkabarog. O niya kining referensya nga atong gigamit nila mga pinangga quote ni sa Biblia. Excuse me, Mr. Moderator. Katang oras. Ang kunon Okay, sa Brad. niya objection. Oh. Ang kunon sa niya nga di niya masupak ang akong tema biblically kay nagamit na pong referensya. Dagan kong referensya sa Katoliko nga nagtudlo nga dili pa kaong baboy. Wala ko dada tungod kay sumalas Biblia ang tema. Okay, Ano, padayon. Mr. Okay. Moderator, Oh. ni atas formal debate. Oh. Sumala sa Biblia ang tema. Ang kunon sa niya nga dili nako masupak ang imong tema biblically kay tugutan nako nga puro referensya. Okay, kana ang bahin ko na nga dili magtugot, laam na nako na nakadepende. Mao na nga kana gipadayon nato na tungod kay bahin lagi sa tema nga wa kay Mr. Moderator, naabay may referensya sumala sa biya atong tema diha. Wala bitaw diferensya diri. Ano mag-imong tugutan? Mobitaw ng ningong ko. Dili ko mahadlok mo gamit sa referensya basta ang kuno niya publiko nga dili niya masupak ang akong tema biblikal. Okay, ito padayon ni Brother Kenneth. Oh. Kay sumala naman sa Biblia. Okay, Brad Rachel, man. Salamat kay tinawag Okay, ng Brad moderator. Kenneth. Murag ka muna may nagdebate kay gasupak-supak naman ni sa moderator ng atong pinangga padayon ta. Okay, Brother Kenneth. Okay? Ang giingon din sa Kulusas. Excuse me, Naunsa man nga atong pinangga. Excuse me, Mr. Kulusas sa kung basahon Mitch. Excuse me, Mr. Moderator. Ayaw pa, Excuse me, Mr. Moderator. Okay, Brad Mitch. Ang iyang gibasa lagi referensya. Aga ko laging kondisyon dire. Ang kunon sa niya on the air na di niya matusupak ang akong tema biblically kaya ako tukutan siya. Mo na kaganihan na nagpadayon naman tayo ng referensya o gamit. Oh. Excuse me, ako affirmative. Oh. Mobito na akong gipagdan ang iyang pamahayag sumala sa nga di gamit og referensya ka West, di ba? Mo na ngaya lagi Mobito na Mr. Moderator kaya ang atong tema sumala man sa Biblia busa nas imong katungod ka na. Pero gibo ng tagaan nga pabasahon imong referensya klaro kay sa kahanginan. Kaya ang tema sumala naman sa Biblia God. mo lagi na nga Excuse me, munang niyon ko pagsunte, ang kunon sa niya na sa kahanginan nga di niya masupak biblically ang tema. Kaya akong tagaan siya. Okay. Okay, Brother Kenneth. So ang atong moderator naman hinoy na himong katbang ning atong pinanggang affirmative side. Nga dili man ta sila mo'y magdebate ang moderator man iyang debate o Excuse me, hinoy. Mr. Moderator, ang iyang katudanan pagpabarog sa timo. Okay, Brother Dili, komentaryo, Brother Kenneth. pagkomentaryo. Okay, Di ko Brother mapabarog Kenneth. permit. Excuse me, out, ang iyang katudanan pagsepak sa tema. Oh, dili kay pagkomentaryo. Okay, Supaya brother. ang tema. Okay, Brother Kenneth, ilang komentaryo ha. Okay. Brother Kenneth. Ang tema gaingon nga sumala sa Biblia. Matod niya kay ganiha nga Biblia ra. Wa gyud giingon diha nga Biblia ra. Di ba? Kung mga binating kaigsunan nganong mahadlok man sila sa paggamit og referensya nga makapanubag man ta sila ining niya. Ang atong moderator kagaingon nga gitugutan na niya paggamit og referensya kay ganina ra ta ginamit sa referensya. Ang akong gibasa kay ganiha, Kulusas Kapitulo 2, versikulo 16 kato sa 17, ulbo yung kaspas tong pinangga. Referensya bago ng nasa Kulusas. Ay, naunsa man itong pinangga. Unsa man mabasa sa Kulusas, Brad Ken? Gingon. Ang gingon din sa Kulusas,
sa ilang libro nga gisulat Excuse ang me, Mr. kulusas. Moderator. Libro na pod. Ang ako lagi diha, ang ato, excuse me lagi. Okay, bad bits. Ang ato lagi diha, ang kunon sa niyas kahanginan. Katang oras. Ikatsuras. Ang Okay, kunon bad niyas kahanginan, nga di niya masupak, biblikali ang akong tema, kitugutan ako. Ang kunon sa niya. Okay. Ipaangkon sa Mr. Moderator. Ipaangkon sa, nga dili niya masupak, biblikali akong tema, kay tugutan ako sa referensya. Okay, ang mga tao na mo kuan na. Mga bitaw na, Brad. mutugot ka, Let's- gagamit ang referensya, bisang walang sistema. Pero ang pangutan na sa akong object mo, nga nagingon ko, ipaangkon sa niya, aron matugutan siya pag gamit ang referensya, ipaangkon niya, nga nga akong tema, dili niya masupak, biblikal. Wala nga kagaliha, daghan na kay nga higayon nga atong na ginatugutan ng referensya. Okay. Tungod kay wala gina nga ang tima wa kay makuan. Wala nga ipadayon na kay gakutlo mo sa bersikulo po do. Mr. Wala nga, Moderator, Brother is Mix. your objection, Mr. Moderator, objection Objection sige Brad. Ang ato dire, nga sumala sa Biblia ang tema, wata na hadlok og referensya. Apan gusto nato edukaron ang debate, ang tigpaminaw. Kay sumala ra sa Biblia, very irrelevant ang reference. Wala nga dili mo ka Excuse me, makakuan. ang punto lagi diha, kay Okay. walay sumala sa referensya diha, irrelevant ang reference. Pero iyang ang kunon, nga di niya masupak biblikali ang akong tema, di ata tukutan. Okay, padayon na Brad ken. Okay. Ang atong pinangga medyo miuknon gyud siya sa paggamit natong referensya. So, dinita atong tugutan na lang sa way pag-uyon natong pinangga nga di ta mo gamit og referensya pero ang atong moderator maingon nga kinahanglan mo nga ang referensya tugutan. So atong pamahayag dunay gamay nga oras, dili na ko basahon ang naa sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 17 nga gikomentaryohan silang libro. Kay gaingon mo gud ang libro nga ang unsa mang bahin sa sistema seremonial gisibo sa paghisgot sa landong ni Kristo busa natapos na sa cross. Ang tubag nila Colosas 2:16 gaingon nga tungod ni ini walay bisan kinsa magahukom unta kaninyo sa kalanunon. Unsay pangutana sa ilaang gitawag natong libro kay unsay mga bahin sa sistema Mr. seremonial Moderator! nga gisibo Excuse me, sa paghisgot objection, sa Mr. landong Moderator. ni Kristo Objection! og natapos Objection! na sa cross. Objection! Brad Mao Kenneth. kining. Brad Kenneth. Objection! Okay, objection. Kasi agulo niya akong kaatbang. Objection, Mr. Ang akong Moderator. pangutana, ang akong objection mo, nga ang referensya, tugutan na to, basta. Personal. Abe, kapag mo sa kasma, personal mo patuloy ha. Ang akong, Mr. Moderator, man Oh. akong tugutan sa referensya, ang kunon sa niya, di niya masubak biblikali akong tema. Wala nga tulay padayon na yan kuan kay O, di mo tugutan siya ang referensya, di gawas akong pagtugot. Ako yung kadibati niya. So, bala, excuse me, Mr. Moderator. Excuse me, Mr. Moderator. okay oh. Ipaangkon sa niya nga di niya masupak biblikali akong tema. Kaya tugutan na ito na. La- Haron ba haron ba magiyahan ang mga tao sa insaktong pamagis debate? Lahi na to kaganihan no mo nang padayon na Brad. No? Salamat Kay- kayo. Gigamit niya ang Oh. Levitico Kapitulo 11, versikulo 1, mga binating kaigsunan, nga kining ni ang paggamit niya, gipamatud-an niya, nga ang mahugaw, nga mananap ng iyang gibasa sa Levitico Kapitulo 1, Levitico Kapitulo 11, versikulo 7, reperado daw ni sa mga Kristohanon. So, paliw kog basa sa inyong mga Biblia, pinanggang igsuon nga naminaw karon bisan mga 70 Adventist. Kung doon na ba'y Kristohanon ang giingnan anang naa, kay kung doon ay Kristohanon nga giingnan anang naa, may barog ang tima. Ang tima gaingon nga kamapatud-an niya nga ang tanang mahugaw nga mananap sa daang tugon dili pagkaon nagpadayon nga mahugaw o dili pagkaon hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia. Way nabasang Kristohanon dinhi sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 1 nga to sa unahan nga gigamit busa nabangkaruti ang atong pinangga sa pagbatuod sa tima nga wa gayud makabarog. Okay, ilang komentaryo lang kuan ba no labang karote. Ilang komentaryo. Oh. Sige, mangutana ta. Okay, pangutana na. Okay. Brother Mitchell. Unang pangutana. Pag-ingong sa Dios sa Levitico 11:29-30 nga ang balagtok hugaw, uyonan supakon. Yan tubag. Ang tima nimo sumala sa mga Kristohanon ang giingnan diana walay Kristohanon sumala nimo busa dili na parato. Ang akong pangutana kay di man para nato, imo nang angkonon mo kaong kag balagtok. Niyang tubag. Ang gisgutan diha nga gihatagan sa sugo mo ang Israelitehanon unya way labot anang naa mga Kristohanon giangkon nimo ganiya busa wa tay labot anang naa. Ay wa man kay labot ani mo kaong nagbalagtok. Niyang tubag. Ang mukaon kong balagto kung Okay. nailay makidungan ka. Sunod Kay na, giingon, sa- Okay, ganyan lang ba din? kay giingon siyang libro nga ang tanang mga kalanon gitapos na dito sa cross katong gidili nga mga kalanon. Mukaon ko kung ikaw una kay yung libro gaingon. Sunod ko kana. Okay. Ang ako nga pangutana salamat kay mukaon naman kag balagtok karon. Limpyado nga pagkatao hugawan. Niya ang tubag, mukaon ko kung ikaw una.
Kay gayon ang inyong ang inyong libro nga gitapos na dito sa krus o kay gitapos sa krus. Apil og kaon Brad kay inyong libro gayon. Sunod pangutana. Nagpamatuod ko nga ang balagtok hugaw kay mukaon ko o nagpamatuod ko nga ang baboy ang balagtok hugaw kay di ko mukaon ikaw di akong pagkanon. Ang inyong libro gayon. Excuse me, Mr. Moderator. Okay, Ang ba? akong tema, sumala sa Biblia, wako na utan sa among libro. Ang akong pangutana, niya dili sa among libro. Ang akong pangutana ba, Okay. nagpamatuod ba ko nga ang balagtok hugaw, sumala sa Biblia, kay mukaon ko, o nagpamatuod ko kay ikaw di akong pagkanon. Niyan tubag ako Okay, Kristohanon Brad ko anang naa. Unya way labot ang mga Kristohanon gisgutan sa Levitico kapitulo 11. Way labot ang Kristohanon niya giingon sa iyong libro gitapos na ikaw una gaon, gitapos na Mga, sumalat sa iyong Mr. libro. Moderator, wako Okay, na Brother utan Max. sa among libro. Okay. Ang akong pangutana, mukaon na ba siya? Oh, ay, nagkis ka sa libro, Brad. mukaon na ba siya nga nagingon mo na ang Biblia ang hugaw na ang ipamatod ang kadi ko mukaon. Nga ano mang manabla siya? Kaya di ko pa rin ang hugawan. Ang akong pangutana, kaya iya mag-isupak ni Isos dili na personal. Kaya gisupak ang tema. Dati Okay. relevant. Ang akong pangutana, mauni. Kaya iya naman gisupak ang balagtok hugaw. Dili ipakaon. Iya naman ang kunon nga mukaon na siya balagtok. Okay, Brad Kenneth. Akong tubag ang gisgutan sa komentaryo sa Kolusas kapitulo. Excuse me, Mr. Moderator. Ay, sagsapaw. Ang akong pangutana. Ay, boss, objection, Mr. Moderator. Wako na utana ko. Salamat. Sa atong tema, Mr. Moderator, di mo sapaw, gatubag pa ko. Oh, gatubag pa ba? Mr. Timekeeper, Gatubag napay pa. ko oras pagtubag? Oh, napay ko oras pagtubag. So ako, Excuse me, objection. akong tubagon. Okay, Brother Kenneth, dali objection. Okay. Ang akong pangutana sa Leviticus 11:29-30. Oh. Ang akong pangutana sa Leviticus 11:29-30. Wako nang utana ko sa among libro. Ang Okay. akong pangutana kay mabasa man sa Leviticus 11:29-30 nga ang balagtok hugaw. Iya ba ninang kanon ron? Kaya mag-isupak. Okay, Brad, kanoon mo na ko ang pangutana nga kanoon mo. Mukaon dili. Okay, ni ang akong tubag tinaw kayo. Mukaon ko basta siya'y una. Kaya nga naman, ang ilang libro gayon, nga katong mga seremonya, kaniadto may tungod sa pagkaon, gitapos dito sa krus, busa ang ngayon silang mukaon, sila'y una anang naa. Mr. Moderator, mari akong pangutana sunod. Okay. Okay, Brad Mitch. Nagpamatuod ko ani, objection sa ha, premise ani. Nagpamatuod ko ani before ko mangutana. Nagpamatuod ko ani kay di kumukaon. Ang akong pangutana niya, siya man kay di ba pwede kaming duha ni mo supak sa akong team. Ako yung magtima ako yung supak. Ang akong pangutana niya mao ni kay giya man gisupak nga ang balagtok hugaw og di ipakaon. Munang mangutana ko niya. Mangutana ko niya di siya ka mga muna ko kay di makupanan ni hugawan. Kay di pa siya hugawan, musos, uyon siya na ni Timaha. Muning nangutana ko niya, kay supa ka man nga ang balagtok dili ipakaon kay hugaw. Mukaon na ba karong balagtok? Okay, niyan Okay, tubag. Brad Kenneth. Akong tubag tinaw, balik ang pangutana, akong tubag tinaw kayo. Mukaon ko kung sila'y una, kay katong gisgutan niyang bawal, kaniadtong gidili, matod silang libro, gihinluan na gitapos sa krus, sila'y unang kaon na lang na. Sunod pangutana, Mr. Kenneth. Okay. Sa imong pag-angkon nga mukaon ka nagbalagtok, alang nimo, hugawan kang pagkatao, limpyado. Mukaon ko kung ikaw una, Bernmets, kay giingon sa iyong libro, gitapos na to dito sa cross, ikaw unang hugawan, kay kamo may unang pagkan una ko, kay iyon yung Yes. libro, nga kining Okay, IAS, gitapos na dito sa cross, pusa kamoy unang kaon, kay yung libro, giingon, nga katong ginili, kaya ito gitapos sa cross, pagkaon, Bernmets, kay saluhan, tika. Mr. Kenneth, Okay? ako ning gipamatudan kay di ko parehan imong hugawan, ayaw ko kapila-pila. Ang ayaw ko Objection, Mr. Moderator. Pangutana. Okay, okay. Pangutana. Ako pangutana. Pangutana. Sa imong pagingon nga imong angkonon nga mukaon ka sa Okay. balagtok. Oh. Hugawan ka pagkatao, limpyado. Niyang tubag. Ako nang gitubag ang pangutana. Nga gaingon sa inyong libro nga katong mahugaw nga imong hiskwitgal nga mananap, gitapos na dito sa cross. Ikaw una o kauna nang naa kay inyong libro gaingon gitapos na sa cross. Sana pangutana. Okay, Brad Mitch. Matod nimo. Matod pa nimo nga ang baboy dili mabasa sa bagong tugon nga hugaw og di pagkaon. Kung mabasa nako, pildi ka, pildi ka. Kung mabasa sa Biblia, pildi ka. Kung mabasa sa Biblia nga, Pildi ka. nga Sa bagong tugon nga ang baboy hugaw og di pagkaon, pildi ka. sa bagong tugon. Bagong tugon. Okay. Ang objection, Pildi Mr. ka, pildi ka. Objection, Mr. Okay, Moderator. Dali ka sagutan. Dili pangutana nga is Okay. Okay, Brad Iya, Kenneth. ang iyang panguta, ang iyang tima, ang iyang sulti Okay, Brad Kenneth. dili mabasa sa bagong tugon ang baboy dili pakaon Kondisyon, kay hugaw. kondisyon. Ang akong panguta na kondisyon. Okay, Oh. kondisyon. Kung mabasa nako na letra por letra ang baboy hugaw og dili pakaon sa bagong tugon, pildi ba siya? Pirmahanay. Okay. Mr. Moderator, Okay, Brad Kenneth. ang atong balaod palihog Oo. tanaw sa balaod gaingon diha nga hilngon ang bisan unsa
nga gamiton, di ba? Paliw kog basa Mr. Monitor, mas mayong hilngon daan. Kondisyon! Kung dili mo Wa pa ko mahuman og wa pa kami mahuman. Okay, Brad Mitch, sige lang. Paliw ko Mr. Monitor, paliw ko stima. Ang paliw ko sa atong balaod. Ang balaod gayon katong tan-awon ang bisan unsa. Ang moderator ang gamiton. mabasa kung adunay basahon na At unsa daw ang moderator mubasa, busa ipabasa una sa moderator. Mr. Moderator, ang balaod ang ingon. Ipabasa sa moderator. Pero, mani ako, Mr. Moderator, ikaw ang papasahon. Basta mo pirma daan siya. Nga kung mabasa nga ang baboy litra por litra, dili ipakaon og hugas sa bagong tugon, pildi siya. O dili mabasa, pildi ko. Okay, akong ikakuan na ni Brad nga bisag dili na ta magpirmahay nga kuan. Pangalan nga Moderator, nagpamatuod ta dinhi. Respetuhan atong moderator. Nagpamatuod ka. Muna ang atong mga naas kahanginan nga manaminaw, sila na mo hukom niya. Lagi. Pero, dili sa papirmahan. Pero kung mabasa na ako litra por litra ang baboy hugaw, Basta wala mga ni. kung mabasa na ako litra por litra sa bagong tugon ang baboy hugaw, pildi siya. Ang kuno niya. Na mga tao lagi na. Useless. Okay, sunod. Ipanayang Sige, Brad. akong pangutana. Ipanayang pangutana. Ayun. Ipanayang akong pangutana. Pila? 3 minutes pa. 3 minutes. Salamat. Okay. Okay, sunod pangutana. Kay supa ka man sa akong tema. Nga ang tanang gagmayng mga mananap nga mga pak-an nga upat ang tiil sama sa langaw, salmas lamok, pulgas, dili ipakaon. Imo na ba nito ang kunon nga kanon ni mo ron? Niya ang tubag ang giingon pangutanas tong pinangga. Muuyon ko kung sila'y una. Kay giingon din nga gitapos na dito sa cross. So, balik ang pangutana, Brad Mitch. Muuyon ko anang naa basta ikaw una. Kaya ang mga ginili nga kalanon dito sa daang tugon matod sa inyong libro, gitapos na sa cross, ang maong mga seremonyas, ikaw una. Sunod pangutana. Makabasa ba ka sa among libro? Kay sige mong kag libro, God. Kami pa una kay nagud among libro. Pangutana! Pangutana. Okay. Makabasa ba ka sa among libro nga gatudlo mo nga ipakaon ang balagtok og tike og taroto nga imo manggiingon nga pakanon mi nimo makabasa ba ka dili tubag. Si Ellen G. White gani, may kaon sa baboy. Excuse me, Mr. Moderator. Ang akong pangutana balagtok. Balagtok. Ay naon sa Okay, Brad, ang pangutana na ba? Okay. Makabasa ka ba sa among libro gagatudlo ang among libro nga ipakaon ang balagtok? Ang jaro ng baboy mo pa to ang balagtok, tike og taloto makabasa ka ba sa among libro nga ipakaon na. Okay, di na to unahang baboy kay allergy sa baboy. Atong tubag anang naa. Ang giingon din sa inyong libro nga katong mga seremonya nga pagkaon kaniadto gitapos na dito sa cross. Ang gipasabot ining niya nga natapos na dito sa cross moong si Ellen G. White mikaon og baboy. Mr. Moderator, wag Okay, ko Brad. panangutan ng seremonyas. Oo. Ang akong pangutana, biro specific sa tema. Leviticus 29:30 ang balagtok Babasa tike ba? hugaw di pakaon. Ang akong pangutana kay iya magud nga kun mo na mo kaon kay nasa inyong libro. Asa mabasa sa among libro nga gatudlo ang among libro nga ipakaon ang balagtok og tike. Okay, Brad. Ito ang mga pangutana, David Brad. Ang gisgutan niya mahugaw nga pagkaon. Ang giingon din silang libro nga katong mga mahugaw nga sistema seremonyal gihisgutan landong kato ni Kristo ug natapos dito sa cross unsa ni tungod ni ene walay bisan kinsa magahukom unta kaninyo sa kalanon mo ni ang gitapos sa cross sumala silang libro ang maong mga kalanon mao nang si Ellen G. White mihabhab og baboy. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, Okay, Brad Bitch. dito bagog tulibagbag. Ang akong Okay, pangutana, ang akong pangutana simple. Okay, Leviticus 11:29 nga ang balagtok tike hugaw. Ikaw, oh. Unya nagingon siya nga mukaon siya basta mo una may kay gatudlo among libro. Libro. Claro sa kahanginon. Oo. Ang akong pangutana aron sa pagsukod sa iyang kamatinud-anon asa Ang libro. sa among libro nga gatudlo ang among libro nga ipakaon ang taloto, tuko og balagtok. Okay, ang pangutana ni Brad Mitchell Brad kinid nga specific kayo, no? Nga specific to Brad nga doon na may mabasa nga taluto Oh. sa libro. Sa libro Oh, nga gatudlo ang among libro Oo. ipakaon ba ang tuko, taloto og balagtok. Muna nga doon ay libro nga doon na siya gipangayo nga libro nga kung mabasa ba gitong taluto ana nga gispecify gid siya. Okay. O Brad kinid. Ang gisgutan niya nga mga taluto ug uban pa mao kana ang gibawal kaniadto sa daang tugon. O kay kanang gibawal mao na gitapos sa cross dinhi sa ilang libro nga hinungdan si Ellen G. White o si James White mihabhab og baboy. Sunod pangutana. Okay, Brad Mitch. Sunod pangutana gukuro nato.
Kay gisupak man ni Mrs. White nga ay Okay. ang Levitico 11:29-30 nga ang toko o balagtok, hugaw, di pagkaon. Mabasa ba nimo sa Biblia sa referensya nga si Mrs. White ikaw talo og toko o balagtok? Niya ang tubag. Mr. Moderator, ha? Okay, Ang tanong na klaro, Oh. ha? Okay, Badbets. Mabasa ba niya sa referensya na si Mrs. White ni kaog balagtok og toko og taluto? Okay. Oh my God, kay labtan kag time. Okay, time na, Brad. Last. Brother Douglas. Doon na nanay, kung saan ka na ang summary, no? Ade, napasigan stand. Ay, wala oras. Kaya ang oras na itong ikuan, wala na isikan stand na mara man to, affirmative, negative, oh. Summary na lang na, ang 1 kuan. minute and Kaya ang oras na to, Asa daw wala na ipagawa. Wala na kay- O O mo na nga, summary na lang. Okay. Mga pila ka... Okay, sa mga sa o sa la parting words ulit. Oh, ano, oh. Sige. Atong mga kuan na lang, 5 minutes. Okay. Okay, atong Bueno, yatang ni Brother salamat kayo sa dindot nga debate na itabo diri sa DXDR. Unang-una akong pasalamatan atong station manager nga duna ni atong station manager, duna ni gitawag na to og dako sad kaayo nga kuan ba kahingawa nga mapadayag ang kamatuoran. Kami nga mga broadcaster duna gyud mi lisensya nga huptan. Among lisensya nga huptan mo magabantay mo nga di kayo ko mo uyon sa gitawag niyag mga hugaw nga mga sinultian. Kay masig mo ni hinungdan nga muadaan kong lisensya. Maintahan nila itong pinangga kay wag yun ang lisensya sa KBP. Og busa dili mi mo gamit og mga ngilad nga mga pulo nga nang naa. Atong pinangga hugawan daw ko karon kinsa may hugawan. Dini silang libro giingon hitabo sa kadabusang mga adlaw. Kung kinsa bay hugawan ining niya ang atong basahon. Ang hugawan kinsa apan wala magbaton si kadasig, magtugyan sa Dios sama sa ubang simbahan, nadawat nila ang tunglo sa Dios. Unsa dag kinsa nagadawas tunglo sa Dios? Ang 70 Adventist Church ang nagadawat sa tunglo sa Dios. Kung nagadawat sila sa tunglo sa Dios, kay wa man po sila nangaon kunuhay og hugaw. Impierno ba lang padulngan langit? Ang giingon din silang libro, hitabo sa kadabusang mga panahon, paminaw mga 70 Adventist, kini agig pagpangga na mo karinyo ng mga sakop simbahang Katoliko. Kung kinsa ba'y mayudyod sa impierno, ang giingon ining ni katubang nagkaon og hugaw o katong wala magkaog hugaw. Niya, og ikaw kapirao mga Adventista, nga dunay dagkong kahayag gibayaw ngadto sa langit sa punto sa kaygoyunan pagayudyuron sa impierno. Unsa daw? Pagayudyuron sa impierno ang 70 Adventist bisan wa makaon og mahugaw pero ang ilang founder si Ellen G. White mihab-hab og baboy. Iya kong paangkunon nga pagkanon kuno niya itong gisgutan lang nga uguban pa. Nganong di man ka moingon nga pagkan og baboy kalamian ang naa? Nganong dito man yung katong mga pangitaunon pa kayo nga naa may baboy diya sa atbang nagkarinderiya diya? Nga ang inyong founder mikaon man og baboy. Karon kinsa may nawad-an og kinsa may matinunglo matod pa nila atong tiwason pagbasa. Nasakop sa Iglesia del Séptimo Día. Nagtawag silang kaugalingon nga matinumanon sa kasuguan sa Dios. Nagtawag sila sa kaugalingon ha? Matinumanon sa sugo sa Dios. Apan mawala magbaton sa kadasig sa patugyan sa Dios. Sama sa wang simbahan kini daw sila. Mamahimong tinunglo sa Dios. Busa atong pinangga wa makabarog ang timag kay wagi nabasang Kristohanon Levitico Kapitulo 11. Wagi Kristohanon natong naa. Kung doon na pa'y Kristohanon natong naa, magpabunyag kustong pinangga, doon na inini tubig diyang gamiton, pwede ba? Pero way nabasa nang naa ang timag ngayon, pamatud-an niya ang baboy o tanang mahugaw nga mananap, nagpabilang mahugaw, hangtod sa panahon sa mga Kristohanon, wala magbasa si Brad Mitchell og nasulat sa bagong tugon nga panahon sa mga Kristohanon. Ang gibasa niya Levitico, panahon sa mga Israelita, way labot ang Kristohanon anang panahon na kay wa pay Kristohanon na og ang gidili diha sa maong Levitico mato silang libro gitapos na dito sa krus ni Kristo. Busa sila'y una kaon og hangaw og langaw. Busa ang atong pinangga nakapabarog lamang kung napamatud-an niya nga dunay Kristohanon gihisgutan dito sa Levitico. Kay mihab-hab magbaboy si Ellen G. White, wa bagatudlo ang 70 Adventist nga makaayo ang baboy. Aniya? Testimonies of the Church, Volume 1, page 5, gayon. Nga kini kunong baboy makapahimsog sa panglawas. Busa kitang mga Katoliko.
Okay, daghang salamat. Okay, natapos na ang oras sa pagsamari sa tigsuong nga si Brother Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defender. Ako ihatag ni Brother Mitchell Benilio sa Seventh-day Adventist Church. Daghang kay salamat sa atong kaatbanga. Perting saga. Niabot na siya nga tinunglo ko ng Adventista, wa po niya basaha, nga ang Seventh-day Adventist ba tinunglo. Kaya bag sabi po rin siya, no? Si Mrs. Red Gasulato niya, siya na po nag-ingon nga tinunglo ang Seventh-day Adventist, Persa Remedyo. Atong basahan ng Biblia, no? Deuteronomio 27:26. Tinunglo ang dili magauyon sa pulong, ang sa mga pulong ni ini nga kasuguan, aron sa pagtuman kanila. Kinsa tinunglo ang dili mutuman. Ang namata pa niya, ako dili gyud ko mapasipa nagsulti kada ko'y KBP. Abot lang og nahibalo ba po ning wa ko na ko'y lisensya sa KBP. Pataka-taka. Salmo 105